Karon kanak ikaw ron kanis dolor. Lagot. Dako kay nirong plite. Dako kayo chud. Ano nabot mo sayo? Hala maglagot ko nimo gawit. Imo ming giingag naglabot nagalugdungan ba yami? Di ba nabot mo sayo di ba? Ano nabot mo? Mo pira-pira ani ko naglagot jud ko nimo giingag ko nimo. Ano maglabot jud ka nga? Giingnan man ko. Sige. Manakay man ni. Hoy, naay mo sakay palain, hoy. First trip sa sila. Sige kamo sa kamalit mo. Hello ulit. Na mo pliti man Plite sila. na inyo. Tao ni. Hala mo pliti sila dong? Oy plite yan Ha? ha. O depende ra daw. Mo pliti do. Pwede ra. Uy joke na na hoy. Hoy ti joke na na nako dong. Gawin susa man ning tulay diri nga mura ra man ni kadako og kuan. Ilisi po ni oy, naida ko oh. Usa hoy. Oy. Oy. Hala. Hoy, kinahanglan pa ni balancing. Dili ni malunod ra diha dong. Okay ra kayong malunod Uy, guys. ginuo ko. Akong sapatos. Ang sapatos ni Mangkay. Pira buyag tabi ako. Medyo ka day. Hala, banti daw tatanan yati. Ay, kinabasa ni nga mo ang kuan diri panalganan dong ayo sa jud dong. O tay sa dong ginuto tay sa dong. Tay sa dong. Kadira ma'am. Dira mami kabalo mo lang oy dong. Hoy. Ikabuhin ako pa koy pamahaw. Mayrag, mayabo. Buyag, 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 buyag. Tab. Dali mo kay matupag sindangan ning mga bata. Gawin. Bon buyagi. I see you. I feel you. Pilang ben ako kataw-kataw. Oh. Hala katuwa ron. Buyag. Ana ho. Hala tuwa mo na ako. What's up guys? Ayan, mo na Ano? tulay diri nga nabayan guys. So kami Nalibalik ni ko sakay pala nami aning ni ang kuan ni abot na gyud mi diring dapita og ni sakay aning ni ang barge. So unsa inyong gibati diha guys? Nangita ko ni Jack. Jack, where na you? Here na me. Adi, yadi ay nangita og Jack. Para si Jack og nag-drive. Nakakuyog ko aning mga hangal. Tala na mamalig na taon. Mamalig ta? Balik na po. Padas mong kay. Mubalik na butok sakay. Piinit kay. Baala mo. Ora gyud ani diri nga barge. Diri na ano ara tong sakyanan gahulat. So unsay feeling na experience? Guys, Pwede paningot ko. dito daw bitayon ng isa. Oy, di paningot mo sa kay bars. Mas laba mong paning tunubag tas padug dinginan ron. Layo kay diri. Uy, anong diri? Balik Balik na lang ta. Balik ta sakay din natin. Uy, tali na hoy kay mamara na daw to. Paghilom ra gud. Manginom ka din sa ano? May panangita ko kuyab. Naghalog-halog nang tako ani ron. Pakit kay akong luto. Dili ko kalimot ani. Mura ko gibulagan ani. Bulig ka sa katawig. Lanjut ko na. Ay, kamang kay nakuha. Truma. Di. Truma. Uy, nakuhaan ba na siya mga isang kapilong polysterol pen. Uy, sa mukha kay. Ay, gani daw nakakita sa silupin. Sa mukha. Sakit. Sakit akong pambangig ug kinatawa. Oh, tino, dinigulis ko na. Yung pamaol na ko diari. Kinatawa. Guys, nanami dire. Update. Nanami sa Mount Apo pira buyag. Si Mangkay na truma na mo. May pay kuno nangita siya uyab. Sa mukha oy. May pay kuno nag-check-in siya sa Magnet Inn. Naway layuan na kay na mag-abot guys. Grabe. Gituyok na mo ang tibok lugdungan. Tanawa si Ana Ros. Libre ako kay nantinan naman dito kay. Aircon maya dito. May pa kuno nato siya Magnet Inn. Kay aircon pa kuno. Ako nang Magnet Inn. Ay, Napa ko suki kay. 50 na lang ni. Napa ko suki kay. init kay nga naman kuhay mo dire. Wala mo mga sila. Wala mga baris na wato nang maghihin. Hoy, matingala sila ato ko niya ko'y partner. Sakit akong papangig pinatawa. Murag na truma lagi ko aning kay jaginga. Murag matruma ko aning jaginga. Inita kayo. Nagaot gid ako ani ako sa sunblock. Kabo.
Mulahos na lang daw mig satellite kay palit pisaw-pisaw. Kay pagsawan. Nga Toronto man lagi ni ingon. Ingon mag-exercise. Kaya. Ay, palitin na nagbanid. Uy, palitig banid. Oy, palitig banid. Palitig banid si Mangkay. Guys, nabot aja ni diri. Nabot naman ni Kipulog. Uy. Anawas na Ros. Palitag marang. Ikapoy na kayo ko guys. Asa naman silang Mangkay? Nipalit uban kay si Mangkay lagi. Nahubag na. Tuarag mga buang oh. Hangal oh. Tanaw nalutan si Mangkay nalutan. Dili. Kapoy. Ayun, nabot namin diri sa Gulayon. Palit og marang. Tay palit og marang ba? Lutan gyud si Mangkay bi. Bijoy. Uy, naunsa man mo uy. Dili uy. Ato ba yata magmi. Pero kita masutra na tuwa ni daanan. Namo na ni. Ana bitaw. Uy, nabot ba yami og kuan? Turno. Oh? Kani mangkong patingon o, dakong hangal. Karon pagutan na pud nato tag ginabuno. Kung you day exercise mo. Kuha Mangkay. Anong napanood ka ng kuan? Isa pa. Ana ka? Sabi kami ng tubig. Ikaw sa video. Sa day mo diyang duwa. Unsaon man nato pag adtong magnet in aning kalakihan nga gipangluto. Ay so way labot ng tiil. May kana tiil mo sikan. Mag ang kakay na. May kana ibilangkan. Wa man nalutin ang bilang. Sa highway guys. Sabad japon. Lagi ka. Wa nalutin ang bilang. Abis. Wala ko'y gusto. Abis, baka wala ko'y gusto. Mga animals. Nana mo sa highway ay mo pagsigig saba-saba. Wala ko'y gusto. Lagi sigig pangutanan na unsa kay. Moto pa trabaho ni. Distisa na kayog naong Maricel. Tayo. Mangita ta karin diri oy. Wow, mangita na sila karinderya ako nangita kog basurahan. Ako na kunay mo anang baso sa karin diri. Maora po na nag-exercise nangita karinderya. Kumusta inyong gipangbati, guys? Guys, kumusta inyong gipangbati? Broken hearted lagi ako. Tama, mag-sponsor ka? Asa? Bilyarin ko ni Ralho. Uy, buyag. Ay, di ba ka naman gusto? Uy, magnet in rayo ng bilyarin. So, naabot na gyud may diring dapita. Nanami sa highway. Hike ra Japon ni taman-taman. Layo pa kami kantuan. Kumusta naman yung gipangbati diha? So guys, naanami diri sa highway sa among paghinike. Naabdan na gyud mi og mga 50 ka tuig diring hinike, guys. So maora Japon ang among sitwasyon. Hike is real.
Wala na hibaw nga ni abot jud mi diring dapita. So naa diri mi sa Mountain View 2. Kakapoy na kayo kay. Nabot na gyud mi dire. Ah! Hoy! Ay, dali mo! Dili lagi mga ulay kapayas mo. Kapayas ra inyo kanon dili nang luto. Hoy, mga tagkabayas! Mukaon sa tagluto! Dati gikabuhi ko! Hoy, mukaon sa tagluto! Maloy mo! Kapayas ra dili nang luto. Pangita mong sudan diha, be! Pangita luto, ana. O, lagi mukaon ta, ana mukaon sa tagluto. Ako jara ko sa Ako'y kusog. Ate, nabot na yung gipulong ya! Ren. Gipanggutom na! Muna na, jogging pa more! Uy, lamig ka lang lang. Uy, as in? Ha? Dili makabukog? Yes, As in? MR. Hoy, Alay! Woo! Alay na! Na? Kaon na, gipanggutom na mo! Gutom na, jogging pa more! Kaya po siya, hindi tumit lang kong kalsada. Timangkay, nangayog ayo dito sila kadudong. Kaya mangayog kami kung... Timangkay ka, gulot na na ya! Oh, Oh! wala tawo. Pamaya, tidudong dito! Uy, wala! Wala! Di pa dong dito. Then sa'yo, wala naman po. Si Shirley, wala ni kaon! Sino nang hinog dito le? Agoy nga. Ay, hinog na, basi napay kalabangaan. Ugo man. Lako ma. Gutom pa more! Si Dodong, kuhain nagsilik ma. Tama lagi ka pa yung sarap ko. Ano sa kapayas sa rep daw ma? Pwedeng gutuman dito, Bungol hindi mo, na matabang. ako yung nanay. Wansa. Dre, kuhaan na, dai. Kabangaan? Uy, lamig ayo. Mga daw na. Ang taon pa, hoy. Yan na, kaon pa! Pre, naglakaw-lakaw mi, pre. Ala, abi ako makabukog. Lamig ano, Cruz? Exercise daw sila sa kakaldirong luto urot. Uy, Ato bang mo dire? Ato bang mo dire? Uy, ato bang? Imang pay. Papa, di ka nito turno. Yung mga dito at bangka ipin, kinay mga kuan. Na, di man kita ko na no. Ati pa ta sa kun. Nagmaya ko dali ng gusto Uy, mo. mo ng driver, nalagyan daw tanya dapit sa turno. Ay, sa? No? Nalagyan tanya sa turno, nakaw. Akay. Kung siya nalagyan mo na mo kung... Mahinog siya, promise. La? Si Quinta ba ya, uy? Sige, wala nang gaya. Si Hal, di ko kay si Hal. Alisa. Ako lagi ka si Hal. Tagot ko ni mo si Hal. Iluloy na angin ako. May nakita ko ni mo. Itawag na mo, uy. May nakita niyo. Lapit pa may mangita og mga konsehal. Duro mo leksyon ng buwa. Iluloy. Di yun, manda mo. Anong ballpen mo? Kada ba taon dyan. Una-una ni kapat naman ikabuto. Hala, nang iba pa. Adi, adi na bagig ko mo idi. Mo upload ko kay takulan lang ko. Wala ba? Milan. Tawag siya na re. Kung sige tagay ko dai sa 30 100. Pati ko nang nita kilo hindi pa kapinan. Saan mo ni? Wala dito mo. Yan Mini ni. Kaya may duha ka bukata dala taon. Wa mas pupul. Ditagbo naman yan sa kanang rural. Namumuk naman dayo, ngayon ko naman